Ug karon kay kalag diya lay sumpay ning atong sugildanon. Take it or leave it. Kopani mo. Imo nang isa pera. Ug ipulik ko. Kaya ipakita na ko nimo kung unsaon tekas maghigog ma. Aray ko! Ay! Da! Palak nung imnaw! Pwede tagaan, Cheng! Bastos kang tumpoya ka! Imog yung gipunit ang sinugpang isda nga bago pagkida kong gihaon. Aron lang imong ihapos ni Adol! Kaya naman, sa imong gusto. Kanang kutsilyo nga imong gigunitan, mo iputol ako sa liyo na imong anak bakla nga ulit ug ingat. Ay! Abi na ko selyo! Nay, abi na ko sa inyo. Abi na, nay! Abi na, nay! Nay! Abi na. Dala, dala! Ay! Ikaw kimugamit ani! Ako na lang! Ako na lang! Ha? Ha? Ako na lang, ha? Ha? Ako na lang gamit ani! Anteng! Ay! Balik diri man na napaka kay barbecue sa kang tumboya ka! Let's Garot! Hoy, garot! Boya da! Garot yan! Mao na. Mo na ipago sa mga taong hilabtanos kinabuhi sa uban. Imo mo tong sa. Kapil lagi ko nagparamdam nimo ganiha kay nakakita ko nang anching nga nagduong pero wag ito magpakaban na oy. Nagpatuyang hinuong kag ukaban nimo ba. Dako pag kay kag tingog. Di pagid igo, imo pag yung gibairan sino isko. Di sagam makinuong ka. Kanala niya imong aping na ego si silubog isda ang imong isuwa ni Lula ron. Inigpangaon na to. Kay war mang isda, napulpog man. Ay! Malaka! Malaka! Oo, nga naman. Taas ang litaniya! Hilam diya! Nganawa man lang yung kanimo. Di ba ha? Aron, unta to makabantay ko. Ako ginabuhaton. Sige gani ko ni mong singhagan. Mo na pagkaing nun, nga lesson learned. Kaya bitaw kay kontrola ni mong bakba. Saro di ka mo tagam. May gani, kaya wa ka niya tinud Kay kun na. Aw, patayng paningit. Di gyud kay katura imong matilawan gitang anching. Na, wag ni mo na ay. Giipa na kaadto gikad atong una nimong atraso. Di ba? Gihusay o giuli mo sa kapitan ng mainan yung kabubuton. Pero, unsay kalibutan? Nga parehas nimo, nagpakaaron ingdo nantos ng anching nga okay na. Yaman-himan di ay, nag-umido di ay ang pagdumot lawom siyang dugan. Mao na, gikan karon pagmatngon. Ha? Ren! Yatakan ta ka? Ayaw ha! Ansa naman noon eh. Anong ianda naman sa kama? Unsa man si problema nimo? Milupad ka gyud og imong yung gisirad ang pultahan aron lang gyud may maganto sa kainit dinis gawas. Ngano dili man ako siradan ha? Pasagdan ako nga magbuyang-yang ang pultahan aron sayon ra kay sudlon og tulisan og hotdog danang ato mga butang. Pero kinahanglan pa ba sa kuno siradan kung dinhi ka lang? Pero tungod kay mikatol man ang imong bugan. Mao nang nagdali-dali kag yung lupad tungod kay Ahilam. Ha? Oh. Gipangita tika kay nahibo ko ganong white tao din he. Ako imong ilaron. Yatira. Ha? Ikaw may nangihita na ako nga maayo man kain imong pagkahimutang dito sa paypayag daplin sa baybayon nga giokupar nila ni Ador. Hoy! Oh. Bago na to naabot si Ador. Og, nadool sad ko dito sa payag nga ilang nga giokupar tungod kay gitawag ko sayang inahan. Ngano miduol ka man? Tungod kay na ako'y pamatasan. Ha? Gitarong ko sa pagtawag ni Manay Duni. Maong agig pagtahod, respeto, minuol ko. Ay, nalang taan ang katarungan. Isko, biduol ka dito aron si Bahan at ungo nga dako nga pabiyaan ko. No, mo no. Unsa ning istoryahan ma? Ay, nay! May laki ni mo amahan ay. Gibaiiran og maayo bayot niya ang magdihulhugan siyang ipanaw kuno kustirong. Ay, Pabiyaan ko kay siyang ipuli kay iya ko nung ipakita ining sagoy ni mong amahan kung unsaon kuno niya sa paghigugma. So wake up! Unsa? Wake up. Hagit na sa imong pag-asawa ma. Kana kung feeling asawa ng gani ka. Kay kun ako'y pa graduhon sa imong papel kung unsa kas kinabuhi ni Papa ma. Wa man ako makita nga play ka sa imong papel isip asawa. Una sa tanan, kanay mong hitsura o pamustura. Iya rin sa katinuod ng babae nga dili man. Oh. Kung buto na unaon ma, alkansis Papa sa inyong gasto sa inyong kasal. Unsa? Uwi ba? Nakadug pa mo si Papa human sa inyong kasal nga wa man. Nagpalayo si Papa ni mo pirmi ma.
Kay imo siyang gyadaman pirmi og pinuti. Mga dili gyud ka makabasol ma. Kung mangitag laing kalipay si Papa, kay bisag ako. Ako pa kang naimutang siyang dapit ma. At tukos magpakita og gugma na ko, uy. Taysa ragod. Buti may pasabot yung musugot ra kag bamunit ang imong amahan dito atong bayot. Kung asa siya malipay ma, andam na ko siyang suportahan. Pero so far, wa pa ni noon ko nakakitang timailhan nga nag-iring-iring si Papa. Akong tanaw, kontento pa man siya sa baboy. Ay, baboy. Mali, sorry. Sorry ha. Nabuyan ako, ma. Bitaw, ma. To be honest, bitaw. Bisag yun sa panimos Papa pagdaog-daog ka ni Adto pa. Pero, nagpabiling gyapon siya sa imong kiliran. Meaning to say, ikaw ang giisip niyang bahandi. Mong i-return. Hatagi sa siya konsuelo. Di kay sigihalan ni mo siya away. O kung nainundom ka man, no? Giba si Dan-an ti kandaan. Nga di na ko gusto magbigni pa mo sa Papa, ma. Alimot ka? Wa. Mo nga, gusto nang imong pagbutang-butang ni Papa, ma. Klaro ba? Asa naman sang guwing nimo? Busy naman sa kapangintala na imong naunggod. Ansa pa may lain. Magpa-display. Yawat mahalin. So, baka diha, oy. Kapadlong na tiguang, oy. Twet, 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 twet. Twet, twet. Na, Unsa tiguang? Ha? Sa tiguang? gibataan pa kanimo. Nanay, mong tuhod og siko ay. Hapit man gana nagtapti og sisi. Ha? Pundo day. Pagpuyo na. Kay wa na gay magpakabuang og duol nimo. Ang mga millennials karon kung makakita nimo, ludo na. Kung na magani magpakasayop, kadto ra sa mga waligo. Minimahong ilok. Kay pangmartaho ra ba ka? Mo nga pagpuyo diha, katuog og sayo. Di kay magsikag burdo. Kay dili na maayo para sa tiguang nga parehas nimo nga makuwangan sa pahuway. Kay mamiligro kag kalit sa atake ara. Say, wala high blood pack ko ah. Hindi kay anemic man ko be. Ay, anemic ko ay. Oh, di mo samot nga nga ka matugog sa'yo. Aron, di mo samot og us-us imong dugo. Og, aron dili ka magpanlipong. Ay ko kasula lorita oy. Ay ko kasula. Bag-uro da. Lorita ba tayong gaingon nimo? Nga naman, reklamo sa ka. Nagtukang na sayop ko. Di ka tulungan. Ako nang hihatag nimo ang kagawasan. Usa? Sa pagpakabuhi sa imong pagkaikaw. Pag sure ay. Sure ay. Bebe. Ikap pa ako sa antang. Bebe, ikap ako. Be. Lagay lantan ka? Wa! Kiyawa! Sige awa. Kiyawan ko nimo. Wala may dul-dul din is dool. Why? Ay ko inaalam zulte. Aw. Pues ay sa kong kumidyahe kay wakos mod. Nagsipok mi nga kong okay. Hinumdum kong birto. Ayaw lagi kontra si Virto ah. Usa? Ano? Tangilan pa mga sumpay ni atong sugildanon. Take it or leave it. Tagsulat Monique de Gracia sa sinon o sa direksyon ni Jennifer Catuminusa. Musical scoring Ariel Mancao. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Bangis Garing. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. yêu của con em cũng chẳng biết thế nào hôm nay tôi có biết sẽ thật cho em nhưng